Kini ang Atraka Balita 943. Tungod nining ana sa alert level 2 ang probinsya sa Negros Oriental, katawhan ang gawa sulod sa tagsagsa nila kapanimalay tungod sa kampante nga sila mugawas ilabi na kausab nga kay bakunado na sila. Apan dili kalimod nga malimtan usas mga mandatory health protocols mo ang social distancing. Ilabi na kining magtapok sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar. Sa sitwasyon sa Tanhay, ilabi na diya nga na ang magpundo sa Rizal Park, ang kabataan kinsa mulantaw sa patsada nga dancing fountain. Nga kini dugukonon matagabi ko na muulbong ang ko na mutulbong ang tubig nini. Apan si re-electionist Tanay City Councilor Tikboy Salma niyawag og mihangyo sa katawan nga dili jud kalimtan ang mandatory health protocols panahon nga mogawas gyud sa ilang panimalay labi na buanha diha sa may Rizal Park. Kitang mga akong hangyo ra sa atong mga kaigsunan kay mura mo talagsaon ra man guning fountain. Kita ra may gwapong fountain kun sa atong syudad sa Tanay. Unya kini ato pong mga kaigsunan nga malipay pud sila. Labi na nga makakita sila gwapo na mga lights, mangguha. Lami kayong tanaw niya. Layan po sila magpicture. Muna og sila layan jud mo tanaw magpicture nga atong hangyo lang nga dili sila magduot. Kinanglan jud ta ipabilin jud nato ang atong protocols kani gitawag og magsigreta gamit sa face mask nato o kaning social distancing. Kay bisan tuog na nata sa alert level 2, basi namang mapadayon ni nga mahinay mawala na jud ta na atong COVID-19. Kini ang Atraka Balita 943. Si Tanay City Councilor re-electionist Konsehal Tikboy Salma eksklusibong nahinabi sa Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.